SK Kagawad sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City o giingong miyembro sa usa ka gang dakpan atol sa managlaing bypass operation. Ana ang report ni Cyril Chavez. Tingkagol sa prisuhan ang 22 anyos incumbent sanggunian kabataan Kagawad sa Barangay 6 sa Cagayan de Oro City nga si Jesse Ramos Amper human mapalitan og illegal nga droga atol sa bypass operation sa Barangay 7. Usa ka high value target ang dinakpan. Kinsa duha ka semana nang ginabantayan sa Police Station 5 ang iyang kalimbigitan sa illegal drugs. Napalitan kini og usa ka sasay sa gituwang shabu og laing sasay sa maong droga nga mobalor sa 1,360 pesos. Accordingly, he has a girlfriend sa sa barangay Makabalan, Shoreline. So dito siya napalitan and accordingly 2 weeks na siya nga gimanmanan nga sige og pamaligya. So matong dito sa area na dakpan. Samtang arestado ang usa ka miyembro sa BM29 gang nga giilang si Francis Ramil Zapatos alias Jojo atol sa operasyon sa Police Station 7 Bulwa sa Cagayan de Oro City. Napalitan ang suspect og suspected sabu ug nakuwaan pa og upat ka sasay sa droga nga mobalor sa 136,000 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Time to time naagi mga anti-criminality campaign nga strict implementation, so aware lang po nato itong mga kaigsuon nga dili ma-victimize. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.